Maayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Maghatod ako kaninyo pinaagi sa pulong sa balaan nga kasulatan nga binisaya. Mahitungod kini sa doktrina nga one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Ang kining doktrina nga one God, the Holy One, Lord Jesus Christ, tingali bag-o lang kini sa inyong mga dalunggan, apan kay tungod nga gitawag man ako sa Ginoo aron pagpaila sa tinuod nga Dios kay si Lord Jesus Christ ginasalikway man siya sa kadaghanan o wala siya ilha nga siya ang pagatawgon nga Dios nga makagahom o amahan nga the everlasting Father, walay kahangturan nga amahan, o siya mao ang Espiritu Santo. Busa mahimong tingali matingala kamo nganong ang doktrina one God, the Holy One, Lord Jesus Christ man ang akong ginadala. Kay mauman kini ang padayag kanako mga kaigsuonan nga nagaingon sa ako ang Dios nga pinaagi sa usa ka bisyon sa pagtawag kanako nga akong iwali ang Ebanghelyo ni San Juan o kini magapaila nga si Lord Jesus pagatawgon siya nga Dios nga makagagahom o amahan nga walay katapusan. Nga buti pasabot niini nga si Lord Jesus maura gayud ang usa ka Dios. Busa ang akong ginadala nga doktrina, one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Busa ako sa basahon kaninyo ang ginaingon sa Roma Kapitulo 10 versikulo 14 ngadto sa 17 nga nagaingon, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuohi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali, ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kun sila pinadala. Ingon sa nahisulat, katahong gayod sa mga tiil, sa mga magwawali, sa maayong balita, apan silang tanan wala lamang manumbaling sa maayong balita, kay si Isayas nagaingon man, Ginoo, kinsabay nakatuo sa ilang nadungog gikan kanamo. Busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Busa mga kahigalaan o kaigsuonan, kining akong ginadala nga doktrina alang kini dili lamang dinhi sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan pinaagi
sa internet evangelism. Busa kini unang bahin kini sa atong doktrina. One God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Hinaut-unta nga inyong pagabantayan kining atong pagsibya kay serye kini hangtod inyong maila ang tinuod nga Dios nga usa lamang nga mao si Lord Jesus Christ. Timani kining doktrina nga akong ginahatod kaninyo, one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Daghang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan. God bless us all. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, Amen.